nahitabo nimo? May nakuha kong balita gikan sa eskwelahan nang. Oh, Sayo na kuno kayo ang tema sa contest nila ni Milan ngayong suwatod. tinuod ba ka rin? Nalagi! Mao'y nabunutan ko nun ni Milan ang tema nga My Hometown. Og nakasiguro ang ilang management sa eskwelahan nga makapatoy ang upanindot si Milan sa iyang tema. Hala, uy. Maayo unta taon nga tabangan si Milan sa labong makagagahom. May lain pa gid kong ibalita nimo nang. Oh, unsa man na? Kauban ako sinoy butoy nang. Niya si Butoy? Hain man siya ka rin. Tuwa sa jeep nang naglingkod. Ni agi manggod siya og akong gipara. Karin ka nang mahimo ba nga kami rang duhaon na si Butoy ang magsulti? Ay okay ra kayo nang uy. Mo pauli na ko. Nagpaabot nimo sinoy butoy sa jeep nang. Diyos ko, nasayop ang unta ko sa akong duda. Pero, nganong tuwa man niya ang malita? Away noon, mituo manggid ko ba? Nga wagyo'y tinaguan nga magpabiling tinaguan. Og tingali. Tingali panahon na nga mahatagan nagkahayag ang kalibutan sa usa ka bata nga gidawaan sa iyang kagawasan. Sa iyang mahayag unta nga kalibutan. May jeep nga nagunong sa unahan. Mauna tingali na ang gisakyan atong ginganlag Butoy. Ikaw ang gusto makisulti na ako? Ikaw si Butoy? Oo, ako. Ikay naghihipos sa usa ka malita nga imong gipahuwam ni Milan? Ipangutan ko ni Karen kung doon na ba ko'y backpack. So, linomdom din ko sa malita. Masabot kaayo nga giayog tipig ang maong malita. Gusto ka, ako yung gitaguan og maayong mga malita kay matod pa sa akong amahan. Importante kayong mga malita sa usa ka bata nga gidawaan sa iyang kagawasan. Ang imong amahan ang nagpatago sa maong malita? Oo. Hain man ang imong amahan, ha? Ay, taon-taon na taon siyang ipahuway sa laing kalibutan. Ay, Unsa? Namatay na ang imong amahan? oo. Pero, nagbilang siya mga kaligunan na mahimo kong ipakita sa matuod nga tag-iya. Nakaila ka ba? Kinsay gipasabot sa imong amahan? Wa ko makaila eh. Pero, kung uting kayo na to ang mga papilis sa iyang gipatago na ako, mailhan ko siya. Nahibaw ba si Senyor Emilio sa maong mga papilis nga gibilin sa imong amahan? Wa oy. Mo'y hugot yun nga bilin ni aning tatay nga wa ko lang hatagan sa maong papilis. Gawas lang sa matuod nga tag-iya. Og nakaila ka ba sa bata nga imong gihiskutan? Ako lang tan-aw ha ang mga papilis nga gibilin ni tatay. Nahibaw ba si Senyor Emilio sa mga papilis dong? Wa oy. Ako gining gitipigag maayo. Sa higayon nga mailhan mo na ang matuod nga na nag-iya. Mutabang ka ba? Aron mahibalik yun sa matuod nga tag-iya ang mga kabtangan nga siya gyud mao'y matuod nga tag-iya. Andam bit ko mutabang nang. Sobrang sab ang pagpahimo sa imposto. Salamat sa imong kaayo, Butoy. Magkita na tagbalik. Kadiyot lang ha. Ngano, Butoy? Kinsa man day ka? Inig-abot sa hustong panahon. Masayod ka rin sakit ko. Dagan ka kang salamat ha, Butoy. Isaad na ako. Wa kay laing sultihan ning ato karon di pa nagsultihan. Makalaom ka. Yun dara. Kisa gatoy mo nga? Ako si Ilang. Nga akong cellphone. Mahal. Kanito di paminahon, oy. Doon mo sampit ni mo, mahal. Ay, maskip ko, gipayaw sa langit. Ganahan ka? Kaayo. Ako, wala giganahin. Nga naman, mahal. Oh, ako na sa'yo milupad pa yung sa langit.
Pero kauban ka, mahal. Ganahan, di ko magkauban ta, mahal. Magkita gyapon ta, di ba? Ay, muslan ka dato ang higayon ha, nga ni Akapas Manila. Kamay na lang ba yung panahon? Sunod doig, graduating na ko. Nasasab ko. Pero, di gyapon ko makigminyo ni mo. Kinahanglan tubangan ko ang inyong kahimtang. Una ko tugti sa imong amahan nga, maminyo mo. Ayaw magtuoan na mahal. Say gayon nga gusto na unya ko sa akong pako. Kana, magkalupad ko nga ako ra. Huwag niya makabuot na ako. Tinuod? Basta, ako ragay imong minyuan. Humana ka sa imong essay? Humana, o giapil ka na ako sa kong sinuwat. Tinuod? Cross my heart. Giapil man ako ang mga kaba-kaba. Natural, apil gid ka. May leading. Bantay ha. Lagi. Di ka mutuo? Nga naman. Ako ipakita ni mo ang duplicate sa akong story. Ako mang gi-screenshot. Ngayon mo di ay. Ganun di man nga, mo to'y silbing duplicate na ko. In case doon ay problema, doon na dahil ko ikapakita ng copy, di ba? Bitaw. Doon na sad pa ako duplicate. Unya ako hiniding man sa imong story. Dili. Oh? Ikaw gay akong bana. Wow, lupig ang story na. Boyfriend, girlfriend, magud nga akong palutaw sa akong story. Ang ako kay married na kitang duha. Maayon tayo matinuod, no? Ato yung tinudoon na. Dili ka ko hipat yan sa imong amahan. Pobre gud ko. Kanya, maminyo di kang pobre. Ako mang story ang atong gibasihan. May magbuot na ako. Pero, ato may yung tinudoon na. Tinudon yun basta ako yung imong minyoan. Ikaw lagi. Ang nakalisod kay daamgoy ko tabida ba ang matag story? Ug ang imo pa yung amahan ng kontrabida. Kinahanglan kita mao'y magbuot. Di kita may nagsuwat. Promise me. Ayaw di pangitaglaing girlfriend ha. Kita na ba ha? Di lagi. Ako rin mo promise. Ikaw di ay. Promise to God. And to you. Dili ko mangitaglaing bana. Ikaw rin kit mahal. I love you so much, man. I love you more, mahal. Happy trabaho yung muli. Ganus aman. Sunod ma. Iyaw na ko buhi ibihi sa imong pag-akos na ko. Tabawa na ko. Ayaw na ko buhi iba. Paimusla na ito nga itong moments. Nganong karon ka lang mauli, ha? Karon ang deadline sa among story o nag-ihay pa mig-submit. Gingnan ka na ko. Ngayaw ipadayon ang mga contest. Pero nagtuman ka gyud sa imong gusto. Usa ka dagong challenge ang maong contest pa. Labi na gid kong mudaog ko. O pilari premyo, ha? Mahimong hatagan ka na ko balor sa inyong premyo. Basta imo rin yun untang gituman ang akong gusto. Nahuman ang among contest pa. Amo nang nasubmit ang among story. O magpaabot na lang mi sa resulta. Ha? Bugo ka gyud, Hazel. Unsa? Wa gyud maabot sa imong utok. Naghihimo lang mong pahoy sa tag-iya niya ng publishing firm. Bahala na kung sa ilang motibo sa tag-iya. Ang importante, nga naka-deliver mi sa gusto nilang mahitabo. And for me, the contest is a great challenge. Mudaog man ko o dili, ang importante nga,
Fulfilled ko sa akong dream. Unsay buot mong ipasabot? Sangko sa langit ang akong kalipay. Ngano? Tungod kay nahuman ko on time sa akong story. Hazel, ayaw gyud kalimot. Ako'y magbuot unsay mahitabo sa imong kinabuhi. Unsa? Sa igayon nga mahuman ka na sa imong pagtungha. Sa igayon nga magkauna-una ka na sa pagminyo. Ako'y mangitag lalaki nga imong ikauban. No. Anak talang ka. Basta ako'y magbuotin sa imong pagkaslan. Pero masiguro nako nga dili maalto sa lain nga akong napundar nga katigayunan. Kana, mo itiman eh. Mupaulit na yun. Imo na kumiyaan. Doon na ba kayo pangandoy nga kinahanglan maangkon ginako, mahal? Sa gayon nga maangkon ko na nga akong pangandoy. Wa na makababag sa itong mga saad. Minyo at ka. Imo na kumiyaan. Doon na ba kayo pangandoy nga kinahanglan maangkon ginako, mahal? Sa gayon nga maangkon ko na nga akong pangandoy. Wa na makababag sa itong mga saad. Minyo at ka. Magpaabot ko ha. Paabot lagi ko. Pero, nahadlok ko sa bahat ni Papa. Unsa man? Siya ko na mo pilit sa mamahimo na kong bana. Nahiba ko. Naniguro lang ang imong amahan. Pero imo nang discretion ang akong lauman. Andaman kong muuban ni mo bisag unsay mahita po. Ayaw. Ha? Di ko makatugot nga magikuban ka na ako nga mag-antos ka lang sa kalisod. Andam kong makikunong ni mo. Dili ka lang malayo na ako. Mahal ka kayo na ko. Sabi ni mo, dugin akong ilap ni mo. Pero gipugos ko lang nga akong kaugalingon sa dili pag-angkon kay papa ko'y kapasigar po ni mo. Pero ang tinudan na hindi nga pagbati, di gud matako, no? Hinungdan na, wala akong makapugong sa diyang nakita nagbalik. Ibingaw kay ko ni mo. Ako sab. Ikaw mo ay unod sa ako mga tamgo. Kanang matuhog na ko. Pero mahal, inahan lang di na magpadaog sa mando sa itong kasing-kasing. Kung maminyo na niya ta, ikaw, og ang maabot na itong mga anak mo, tagganaan ko. Dili man haruhay, pero maayo nga pagpuyo. Ingon ni Ana nga kung dam ko alang sa umulon kong pamilya. Og ikaw ang gusto kong ikauban sa umulon kong pamilya. Mahal. Agwanta lang muna. But rest assured, I will do everything to have you in my life. Nang, sa sunod adlaw ni Anas Milan. Sa sunod adlaw pa di ay? Aw, ingon man to sila nang ugma pa man sila mo sakay sa eroplano. Oh, basig ni ana to sila ugma. Ambot lang nang uy. Pero labing maayo kung ugma ni Ana gid sila. Gimingaw na ba ako sa akong amigo na. Hangtod ko day oy. Gimingaw, nakay ko sa akong anak. Mingawon gyud kang Milanang. Iwa na yung tayo mo paraig ni mo. Mao lagi oy. Maayo ang tag. Mahibaw ko kanus agyud mo pauli si Milan. Aron ako diyang siyang lutuan og pansit. Ayaw ka bala ka nang. Mubalik man ko sa eskwelahan karon. Ako nang siguroon kanus agid siya mauli.
Urag layo lagi ning atong nadaganan. Asa man ta? Mamalitag sinugatan para ni nanay nimo. Unsa? Dili lang ta mamalit dito sa Manila kay tingali makit-an tang papa. Oy. Hazel, ayun lang paggasto eh. Nakasiguro ko nga malipay gid imong nanay kun may mahinumdum niya. Kakita ka sa dihang ako siyang gipalitan og iyang isulob sa inyong graduation kaniadto. Migilaw ba yang iyang mga matas kay puot? Bitaw, malipay gid sa nanay kung dunay maguna-una niya. Kaning dadan ako siyang pan. Pero na gini pasalamat ako kay ako siyang nahinumduman. Kaswerte ni mo, mahal. Nga naman, Tugod ka doon na kay inan. labaw kang swerte. Nga naman. Kay doon na kay amahan nga dato kayo. Makahatag siya sa tanan na mo gusto. Lahi ginang inahan kung mao'y magpangga sa ilang anak, mahal. Ang amahan, butob na sila sa paghatag sa imong gikinahanglan. Pero ang gikinahanglan kong pagmahal sa usa ka inahan, mao'y akong gikamingawan. Bitaw sa bro. Kung buhit patingali si mama, wala bang gito nako. Labing siguro, pirmigod niyang awayon si papa, kanang sobrang niyang pagigpit nako. Wag ka pangitaas mo, man. Nanangid magug ko niya, nga ato ko sa eskwelahan. Uy, unya tingali gyadto ka sa inyong eskwelahan. Mahal, mahimo ba? Dili na magkunahuna ni papa. Mula ka na ba yung kaugma? Dugay na sa tanti magkita. Di ka makahangyo ni papa niyo nga. Mubakasyon una sa agenda. Tingbo na ko nga akong pagpanangit niya. 1 year to go, umakaw man ako sa akong college. Mahimo na ko manangit niya nga ubakasyon sa ato. Tinuod? Lagi. Malipay ka? Of course. Mahatag ko na gid mo ang tanan akong hinimo nga kwadros kaba-kaba. Wow! Excited na kayo kung makakita sa mga kaba-kaba. Ngano kang do na magi pobre og dato, no? Mahal, Kung parehas pa lang ang tanang mga tao, dali ratang makminyo. Shit! Nga nung dili ko man makontak si Hazel. Ganiyar kay kung nanawag sa cellphone pero sige lang busy. Hain man kaya si Hazel. Doon ang tako'y ipaila-ila niya nga anak sa inilang businessman. Pero dili ko siya makontak. Mularga na ba kini sa Amerika? Matod niya. Adto siya silang eskwelahan. Ako siya kapasong nito. dinhi, libre kayo tang mamili sa gusto na tong paliton. Ang nakadaot lang kay wa ko'y kapalit. Kay nag-ingon magud ko nga ikay mo palit. Gusto kong magdakag pasalubong ni nanay nimo o mamalit sabta para imo. No, Unsa? musugot ko nga dadaan ni mos nanay. Ayaw lang ko. Nga naman. Mayon tag wap tay relasyon kay mahimo kong dawaton unsa may imong ihatag nako. Pero mahal ka gud nako. Og di ko gusto nga makaingon ang mga tao nga gipahimuslan ka. Nagtuo sa di ikaw. Nga motuo ko, anak. Basta laing paminahon. Di ko gusto nga magwawag ta. Nga wa tay remembrance. Ang nalambigit na itong mga kasing-kasing, dili din na remembrance. Mahal. Nahibaw ko nga kinasing-kasing ng imutinguha ka rin ako. Pero mahal, ayaw na supakan nga kong prinsipyo. Okay na, mahal. Nakasabot na ko nimo. Misa mo tanga akong love nimo. Agbayan ka na ko, ha? Total, ugma, manarag ka na ba, mi? Buhat ang gusto nimo buhaton ako, mahal.
Dili tagit kapungan. Ayaw, sab. Ha? Gusto kong ihatod ko ikaw sa altar sa kami niyoon nga virgin ka pa. Nayapag naman tao ni tawahan na, oy. Dali na, oy. Agpahidayon ko. Tabangi ko pili para ni nanay ni mo. Ni ana gidugma si Milanang. Tinuod ka rin? Ay, lagi. Pero magabian pa sila sa pag-abot ni Hinang. Oh, arigid siya man ni hapon. So, kinahanglan lutuan akong pansit ang akong anak. Ako na lang palit nang. Ay, ako na lang dayoy. Nahibaw ko daghan kag trabaho sa inyo. Igo na nga, giubanan ko nimo sa pagkatog. Sige nang. Tabangan na lang tikag luto. Oh, sige, may pa. Aron ani lang sad ka man ni hapon. Ayaw nang, uy. Mo kong balibaran? Tingalig mo ay gusto ni Milan nga kamo mo ay magsaw. Ay, ako balibari day ka rin ha. Basta lagi ugma. Anhi ka man ni hapon sa bay. Pero, huwato na to si Milan. Sa'yo mo magikan pa sa airport? Oo? Huwad ako ha. Nga naman. Ihatod na mo. Ha? Uy, di may bang papa ni mo? Anong sayo kay Kamulakaw? Ako rin may bahong mga tarungan ni Papa. Basta, huwad takit ko. Aron ako na yung mato ninyo sa airport. Mura doon na may nakontak si ma'am nga moto na mo sa airport. Aw, kung doon na mo yung nakontak, ikaw na lang sakay sa kong auto. Mahal. Last na lang natong panagkita. Ibo pag ikong balibaran. Sige, sige. Ako lang pasaplon sa ma'am. Mahal. Mahal? Sinito mo? Anong seryoso man ka? Doon ako ihangyo ni mo. O, ayaw lang ko lain na sa pagsapot ha. Unsap na. Ayaw lang yung sultihin si Karen nga nakita natin niya. Ha? Nga naman. Nagduda bangkot ko. Nga siya mo sumbong ni papabahay na itong duha. Nga permitang makita. Nagduda kang Karen? Pero may manggugong ikunog istorya ni Papa. Sa dito pa siya sa ato. Huwag lagi kasulti si Papa kung muato na siya sa bahay. Managana lang ko. Okay, mahal. Di na ko tuganan si Karen nga permitang makita. Nganong dili ka makontak sa imong cellphone? Ha? Tingaliglayan ang imong mga lakaw nining nangagay mga adlaw, ha? Ugma mo kuyog ka nako. Sayotang mga lakaw. I've never seen Phone. Ha? Tingaliglayan ang imong mga lakaw nining nangagay mga adlaw, ha? Ugma mo kuyog ka nako. Sayotang mga lakaw. Mamalik na ang bisita ng mga taga-Canada ugma. O ginahanglang sa'yo pa, tuan na mi aron mo pagikan nila. O kinsa may imong sundon? Ako? O ka ng mga buwisita ninyo? Pa, giginahanglan kayo na ako ang maong contest. Maunay pagpakita na ako sa akong katakos. Mahimong, sa hapon na lang taman lakaw. Ayaw lang ugma sa buntag sa'yo. Sige lang yung kang balibad sa kong hangyo, ha? Dili baya pa. Naatulo man good. Ayaw ko hatagig yung niya ng rason, Hazel. Hinahanglang mo uban kagyod ako ugma sa buntag. Pa, Ayaw na pangatarungan pa. Ugma, mukuyog kagyod ako. ay, sabi ako buhato na. Ako lang ang
akong mahal. Ako lang siyang pasabton nga nung dili ko siya mahatod. May nanuntok sa putahan. Tingalig si Papa na sa turon. Unya na lang kumanawag sa akong mahal. Pa? Ngano? Ugma na lang tas hapon manakaw. May dinalian ko no silang lakaw og mas buntag. Kinsa magud ang imong ipaila-ila nako, pa? Mahibaw kara ugma. Makita ko na gyud ang akong anak ugma. Hapit na Milan. Hapit na gyud mo abot ang kamatuoran. Taas na sad ang imong pag-antos dong. O gusto kong mahatagan na kinigatumanan. Wa ka makatog sa pagbinaabot ni Milan, nang? Naghinam-hinam na gyud ko makakita sa akong anak ka rin. Karon pa man day malayog dugay si Milan, no? Oh, mao gyud. Wa gyud ko maanad gud nga malayog dogay na ako ang akong anak. Konswertihon si Milan, nang. Mao ni makapausab sa iyang kinabuhi. Do na pagay mas labaw pang makapausab sa iyang kinabuhi ka rin. Ha? Bright good si Milan. Laliman ka. Hapit mahuman ang iyang kurso tungod sa scholarship. Bitaw nang, no? Mao gyud nay nabiliban ako ni Milan. Gamay na lang panahon ang antuso ni Milan ka rin. Gamay na lang gyud. Mahal, huwag ka kagyaw eh. Nanang kuyawan man ko. Tingalin doon na yung makakita ni mo nga ako'y kauban ni mo. Una mo sumbong ni Papa ni mo. Di ba ako gusto nga madapatan kasi mo amahan tungod ako. Ayaw pa ko na anak. Way nakailan ako din nga anak ni Emilio Escudero. Unsay mo kalibutan. Ilado ba yung imong amahan din eh? May mo bang dili ta mag-istorya pati? Inigbiya ni mo na ako karon. Dugay pa tang magkita balik. Wow, sa ka makauna-una pagbakasyon sa ato. Feeling na ako. Gamay na kayong kalibutan alang na duha dito sa ato. Ha? Sigurado man gyud ko nga gipabantayan ni Papa ang tanan ako mga lihok. Ug kana si Karen, mao akong gitudahan. Buotan ba iskaring? Natural. Pag binuotan gyud siya nimo. Aron ni imong pansinon. Ha? Ikaw gid? Ikaw rabi ako mahal. Basta paya gyud ha. Ayaw paya gyud patinta ni Karen. Wa mo gani ko matinta nga wa ko'y mahal. Karon na hinuon. I love you. Love you more. Tingalig pugson ka ni Papa ni mo. Aron magpakasal sa anak sa iyang kaubang businessman. Di siya kapugos na ako, no? Unya pugson ka gid. Mulayas ko. Sa Lo, ano may katawa man ka? katawan na nun reaksyon. Ngano gatang mulayas ka? Basta, dili na ako pakita ni Papa kung iyan ang buhaton. Kung mulayas ko, dili na ako ni mo salbaron. Nga hindi good. Pero mag-antosab ka, parehas na ko. Di ba ko mahadlog pagkikuba ni mo? Nga naman, Bright good ka. Natural, mangita gyud kag paagi nga dili ko mag-antos. ini-graduate ako sa college. Mangitid ako trabaho. Aron po, asa ka man pa yun. Magbinyo na yung tanduha. DXDC. Sayo hago ni mong nangandam nang. Ay, nang limpyo lang ko ka rin. Aron nag-abot sa akong anak, makapahuway dayon siya. Kaswerte ba yung Milan, uy? Nakainahan siya ni mo nang? Maswerte ko nga nahimong inahan ni Milan. Laliman ka. Nag-eskwela si Milan nga gamay ragid ko gasto. Bitaw nang, no? Naluoy lang ko na itong bataa, oy. Kay nakasabot kit sa among kapobre. Maayo tag si Milan mo'y makadaog sa contest nang, no? Kay dollar good ang premyo. Maayo lagi untag si mo daog, oy. Kinahanglan gyud nga modaog si Milan nang.
Kay sobra kaayo imong sakripisyo, uy. Laliman ka? Sayo gud kaayo kang musimba nang. Unya, magluhod pagid ka nga maglakaw pa ingon sa altar. Ay, ingon man gyud tingali ana ang inahan ka rin, oy, nga nagmahal ug nagpangga sa iyang anak. Gusto ko nga makatagamtam si Milan sa kaharuhay nga angay gyud niya. Mahal, lagi kamay na ko ni ma'am. Kinalang i-check in na nako ang akong ticket. Mingaw na sad ko nimo. Tawagan lang dayon ko aron mauwang imong kamingaw. Kung ako kay manawag, tingali masakpan kinao ni papa nimo. Di ba ako gusto nga madapatan kasi yung papa? Ako lay tawag nimo. Magpaabot ko sa imong tawag ha, mahal. Doon na nabaya kay mahal ha. Siyempre, uy. Huwag ikaw mao ang akong mahal. I love you. I love you more. Hila ka? Natural. Mingaw naman unya ko nimo. Lingaw sa ko na mahal. Pero antos lagi doon na ha. Kung mahibawa na gani ang resulta sa contest, adhibaya gidayon sa Manila. Unsa man day? Oo, magdali igog anis Manila aron makita tagbalik. Ako na sa imong imbitar nimo. Samot ko na kung mingaw nimo. Basta iman-igid ang atong saad ha. Nga magpinyo kita to ha. Nang, naalagi sinoy butoy. Ha? Nias butoy? Tuwa sa danang. Kay wa man siya mobiya sa jeep nga iyang gidrivan. Uy, ako nung aton si butoy ka rin ha. Dini ka lang. Nagdali lol kang mianhi. Ay, tungod kay di ko gusto nga madonggan ni Karen ang atong panagsultihan. Okay, nangamusta ramang gud kus malita gud. Karon man kuno mo abot si Milan. Unya nang. Ibalik gito ninyong malita nako. Ay, oo, uy. Amo gitong iuli. Aw, kinahanglan gitong mauli nang ha. Kay obo ito gibutangan ako sa mga papilis nga gipatipigan ni tatay nako. Daghan ba ang mga papilis nga gipataguan sa imong amahan? Aw, ubay-ubay gito nang uy. Ug mao gito'y hugot niyang tugon nako nga wa ko'y laing hatagan adto. Gawas sa tag-iyas malita. Unya, nakaila kag kinsay tag-iya sa malita. Usa ka babae nang. Pero mapailara ko no siya. Dili ka ikaw mao'y gipasabot ti tatay nga babae nang? Amot lang mo to eh. Hinoon. Sa mga papilis nga gipataguan ni tatay nako. Tuwa dito ang ngans babae. Ngan? Mauna nang. Patanawaon niya ako sa mga papilis habutoy. Inig-abot sa hustong higayon. O kana sang wa si Senior Emilio. Sige nang. Ingnan lang niya ko ha inig-abot sa giingon nimo higayon. Tawag sa kong mahal ay. Wa pagod siya mobiya din sa airport. Wa ko na siya makita pero nanawag siya na ko sa cellphone.
Nga nung wa mo sad makaparehas nga mong kahimtang. Aron, dili unta mi mag-antos. Parehas sa murong giantos. Pero, mahal ka na ako, mahal. Og tumanog din ako ang gihuwaman kong pangandoy ni nanay. Ako ganito manang, mahal. Mayo kay miabot ka na, Hazel. Nagpaabot dahil ka na ko pa? Bakakon ka naman di ay, Hazel. Ha? Bakakon ka! Papa, anong imo mo kung giingnan nga bakakon? Tungod kidili tinuod nga naghatod mo sa inyong bisita. Asa? Kinsa imong gihatod sa airport? Ang amo laging bisita. Kinsa? Mayo kay miabot ka na, Hazel. Nagpaabot dahil ka na ko pa? Bakakon ka naman di ay, Hazel. Ha? Bakakon ka! Papa, anong imo mo kung giingnan nga bakakon? Tungod kidili tinuod nga naghatod mo sa inyong bisita. Asa? Kinsa imong gihatod sa airport? Ang amo laging bisita. Kinsa? Nagkat-on ka na yun sa paglimod ako, Hazel! Kinsa mo sa magsigig sumbong nimo pa? Ayaw ko sumbalikas pagpangutana, Hazel. Ang akong pangutana, mao'y tubaga. Gitubag ka na nako. Ngano dili ka man matuo. May gisugo ka man kaharon panidaan ko. Nganong wa ka man tug-ani sa imong sinugo. Ngano ako pa may imong pangutanon? O ganong dili ka man sa butog, anak ko? Gitubag na nako ang imong pangutana. Usabay ako mahimo kung dili ko nimo tuhuan. O kadtong imong sinugo mo ay imong tuhuan? Wa ko'y sinugo. Doon na lang nakakita nimo dito sa airport. Dito na mo ihatod sa airport ang among bisita. Usa pa may issue. Nganong imo man kong pugson sa pagpatugan. Nangita ka lang ganog sayop nako? O gusto lang ko nimo isuod sa imong bulsa? Ayuha ko sa pagtubag, ha? Sabi nimo pa. Gusto na ba ako magmahay? Nganong nataw pa kong ingon ini. Unsay ingon nini? Dato! Senyorita gyud ang gusto nimo itawag nako sa ato mga saobog katabang. Senyorita nga dili ka ni makahimo ka og kalingon iyang desisyon. Oo. Nagmahay ka nga na taong dato? Ngano dili ba ko magmahay? Nga dili ba ko pareha sa mga ordinaryong anak na makalihok ka libre? Makadesisyon nga libre? Mao ka na nimong ipahimang na ako nga sunod mo ang tanan nimong gusto. Natural! Ako ginabuhaton, hindi ko gustong masayop ka sa imong desisyon. Ug mag-antos sa kalisod. Asa naman di ay ang akong kagawasan? Unya mura matagamtami ang gipangandoy mong kagawasan. Kung mahuman ka na sa imong pagtuon. Kanang titulado ka na. Ug makatampo sa atong kahimtang. Kuwang pa ba di ay ang nahuptan mo karong katigayunan? Kuwang pa, Hazel! Grabe nimo pa. Usa mo di ay imong ambisyon nga mapanag-iya mo ang kalibutan? Kanang dili na matarog ang atong kahimtang sa mga pagsuway nga moabot nato. Unya kung mamatay ka, madaman nimo ang tanan nimong kwarta? Ang imong mga kaptangan? Alitse! Yanong naghisgot mga kamatayon? Nagampo kang mamatay ko? Kinsa ka ang anak nung nga mangandoy nga mamatay ang iyang amahan? Wala ko ko inahan. Unya mo mahapagyud ka? O yanong naghisgot ka mga kamatayon, ha? Sorry. Pero gusto lang ako ipakita nimo ang realidad. Nga bisag unsa kadato nimo dinhi sa kalibutan, simba ko mamatay ka. Dili nimo mada ang tanan mong kwarta o mga properties. Gusto na! Gikan karon. Dili ka na magkagamit sa imong sakyanan kung wa kay ikahatag nga schedule. O dili sa ko gusto na bisag kinsa na mo pasakyon sa imong auto. Oh. Ano gihatag man na nimong yawi? Yawi na sa auto. Dili na ko mogamit sa auto. Oh. Hazel!
Ayaw kong gay! Balik dire! Oh, gahi subling anak ka na. Murag dili mahadrok ako. At last, ako naging makita sa nanay. Nga ko, cellphone. Nga ko, mahal. Mahal. Ay naman mo. Di na sa Cebu, mahal. Og nagsakay na sa nagkuha na mong sakinan. Mingaw na ko nimo. Nagpasab. Mingaw na kay ko sa kong mahal. Pero kinahanglang di ta mamuhi sa itong saad, ha? Nga kitag yung duha ang magpinyo. Murag dili na ko magkapaabot, mahal. Ha? Grabe na kadimanding si Papa. May nagasulti na niya nga doon ako'y gihatod sa airport. Nahibaw ba siya nga ako may imong gihatod? Waoy. Mahal, usa na lang katuig. Mahuman na ta sa college. Mangita rin kong trabaho aron makatigom ko. Aron may kapanghambog na ko sa iyong mga man. Ako giuli ang yawi sa auto. Gibauran mo ko nga dili magkapasakay ka bisan kinsa. Oh, unsa? Wow, murag lamig gyud ang lutoon nimong pansit nang da. Taral, akong gisagulan og sutanghon ang Mike Karen. Patilawon gyud nako ang akong anak sa luto nga bami. Murag lamig gyud na nang. Oh. Humot na kayo? Ha? Oy, ayaw pa mo yag, oy. Makabungi baya na. Mo ba nang? Unya ko na lang ilunod ang Mike ha, kanang moabot na ang akong anak. Nga naman nang? Aron dili malata. Wa kabay kasayuran unsa gyung orasa mo abot dinis Milan Karen. Wala lagi ko mahibaw nang uy. Ay! Hala si Milan. Yan ang akong anak. Ngawa na pag mo na yun, ay! Ay, labaw pagid kong gimingaw ni mo na. Malipayong pag-abot, Milan. Karin, salamat lang nga imog yung giuban ng nanay. Nahingawa ba ako ni mo na kay gibiyaan man ako. Ay niyas Karen, oy nga miuban ako magabi eh. Ani ka na to, Karin? Hansaon na looy manggugong ng ilanggod nga more matuog din hi. Eh, kumusta ang kantas, Milan? Sa ino lang ang team nga akong nabunutan, Karin. Atay pa, anong niya mata din nagsulti? Di na ako ni mo pasakto na. Ay, nayabang ni bata. Ay, dali. Dayan, pag-ilis ha, aron mangaon na ta. Wabayagod ko mukhaon dito sa eskwelahan ay. Kay gusto ko nga makakita na nimo. Ay, mahiubos ko nimo kung dili nimo kanon akong giluto. Na, ikaw ra ba yung gigitagan ani nanay ni mo siyang linuto, Milan? Kung saan mo mong giluto, nay? Utan Bisaya, gapo? Ay, dili, oy. Bami. Ang paborito nimong pansit. Mama! Dali na mga oras to. Ay, pag-ilis, una ka magsukad pa ko. Anita mga on ka rin, ha? Dungan mo sa nanay. Oy, ang imong cellphone nako, na. Kadit na kay akong kuha ng ako cellphone. Daan pagid ko. Mahal. Uy, kinsa nang sampit nimong mahal? Hain naman ka. Diyan ako sa mo. Kerting lipaya ni nanay nga nakakita na ko. Ipakaon ni ko bami. Uy, kanami good araw. Hoy, ay, kinsa na Milan? Naadili si nanay ni mo sa imong dool. Oo. O nangutanakin sa akong gisang pitag mahal. Imo ba siyang tuganan? Natural. Ako siya tuganan kay nanay man siya na ako. Di ko gusto nga doon ako itago na. Si Senyorita Hisil di ay na? Ha? Mahal mahimo ba? Ang iwas si nanay ni mo
nga ayaw ko ipasampit og senyorita. Mauwaw ko, ana. Na, pero may magani ko niyang kasabaan kung mag-hazy lang ko nimo. Karon di na gini siya masuko kay di naman hazy lang ako isang piti mo. Mahal naman. Mag-istorya unya ta ha. Sige, tiwasaon na inyong panagsulti ni Mahal. Maghuwat ko. Nay, may pasalubong di ko para nimo. Pero dili ako may nagpalit ini. Unsa? Walang ka na ko anip. Kay diha pa mas karing gani ha. Niya na yun, kani. Kani. Ipalit kinig. Tuyo sa kong mahal para nimo. Nangayo ka? Wa, uy! Di ko mo dawat, ana eh. Ha? Nay, mahiubos ko nimo kung di nimo dawaton. Iyang kani unta kong palitan pero wa ko musugot. Mao nang ito na iyang gipadaan og pasalubong. Nay, kuan ayaw gid tug anis ka rin ha nga ang akong mahal mo yung nagpalit ini para nimo. Ginoo ko. Anong nahitabo man na? Sa dihang nagita mi dito sa Manila, nay. Wa na mi makapugong sa mong gibati. Og kami na, nay. Ginoo ko. Anong day, nay? Wa kay gusto ni Hazel para nako? Dong, wag ko ikasaway niya. Pero, unsa man kay buhaton ni Senyor Emilio diya nimo? Kung mahibaw siya sa inyong relasyon, ha? Di man tingali siya masayod, nay, kung wag mo sumbong. Mao mong gani nga wa dayon nako ihatag nimo ang imong pasalubong nga diha pas ka rin. Kitingaling mahibaw siya nga si mahal mo naghatag ini. Nga naman sa di ay kung mahibaw si Karen. Nay, nagduda si mahal nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio nga mag-anhian ang akong mahal. Ayaw gid baya tug anis Karen na ha nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. Anyone who sees her soon. Nga naman sa di ay kung mahibaw si Karen. Nay, nagduda si mahal nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio nga mag-anhian ang akong mahal. Ayaw gid baya tug anis Karen na ha nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. Tingalig na sayop lang si Senyorita Milan. Sa tanaw ko ni Karen, buutan siya o klaro yun nga milaban ni mo. Ako ray ang gilabanan, nay. Pero iyang giduot ang akong mahal. Ay, dili na ta maghiskot mahitungod ni Ana dong Milan, oy. Laban ni kang Karen, eh. Oy! Dili na lang tagi maghisgot, Ana. Tingalig madunggan ka pang Karen na, malain to nimo. Ayaw gid siya tugaan niya, nga nagkita mi si mahal nako dito sa Manila. O siya ay nagpalit sa gihatag ko nimo pasalubong. Abi na kog dili ka na lang mo gawas gikan sa imong kwarto. Karon ako ma-report sa office. Oh, well and good. Kariyot kay kuhaon ako ang yawis mong auto. Oh, no. Don't bother. Unsa? Ang service na lang sa company ang akong gamiton. Musukol ka ba yun ako, Hazel? Of course not. Magkahimog ako sa pagsukol sa usa ka amahan. Nga mo'y magbuot sa kinabuhi sa iyang anak. Ayaw ko lain nas pagsabot, Hazel. Di lang ko gusto nga mag-antos ka. Mga una-una ta pa. Kuhaon ako ang yawis mong auto. Ayaw lagi. Not now. Manawag ako sa office. Magpakuha ko sa service car. Hazel, Ato na lang ko mamahaw sa kantin. no. Iwasangin mo pamahaw. Dili na ko mamugos aron iuli ang yawi.
Bye pa. Magkuyog na lang ka. Ihatod ko ikaw sa office. Nagpaingon na nga niya ang driver sa company car. Hazel, imo bang gisukod ang akong pagkaamahan? Gisukod? Wa man. Unya nga nung giturn down man imo ang akong offer. Og, libalibad pagyog ka nga ihatod ko ikaw sa opisina, ha? Ako mo ay wa makasabot nimo pa. Di man ka kung umulon aron magdako ko nga dili magsalig nimo. Wa na magpasabot. Nabalibaran mo ang akong offer. Kung dawaton ko ang imong offer, imo na sab kong sudyaan gaway kaugalingong desisyon? Pasabdi nga ipakita ko nimo. Nag-capable na unya ko nga mo'y mupuli nimo kung ma-retire ka na. Hazel, Ikaw mo'y magbuot sa akong kinabuhi. Unya kung tumanan ka na ako sa imong gusto, mareklamo ka. pagsukol ang imo karong ipakita nako. Wala ko masayod asa ko lugar sa imong kinabuhi pa. But definitely, dili ka magkagawang sa akong kinabuhi. Hazel, Muna ko nimo sa office. wa ka pa makakaon. Adto na lang ko mukaon sa kantin. Wa ka kumasayop sa akong pagdisiplina ni Hazel. Pero, kinahanglan ako'y magbuot sa iyang kinabuhi. Dili ko ipakita sa akong amahan nga huyang ko. Nga usa ka duckling ang iyang anak. Dili siya makabuot sa akong kinabuhi. Nga ko cellphone. Nga ko mahal ang nanawag. Mahal. Miss you already. Labaw ako, mahal. Nga nung nanawag man ka? Di na ko sa office na giandam ni Papa para na ako. May trabaho ka na? Preparatory lang ni. Giandam lang ni Papa nga akong posisyon sa among kumpanya. Maayo hinoon. Kinahanglang makatuon ko aron dili na ko mahatok sa akong amahan. Mahal. Timing kita ayos ha? Ang contest na hitabo sa bakasyon. Karon enrollment na pod. Last na ning kumbati na ko sa college. Kinahanglang makagraduate ko. Ikaw pa. Kano sa matin ninyo masayaran ang resulta sa contest? Ang eskwelahan ay ilang paibaw, Karen. Adto na sa Kas Manila? Kung makadaog. Di na kumulao may. Aron, di kayo sakit kung di ko kadaog. Wa day ka mo salig sa gahom sa Diyos. Gipangayo ko ni nanay nimo ang imong kadaugan. Ang pag-ambo ka rin, usahay atubag dayon. Usahay sab, dugay ang imong pagpaabot. O usahay, di gid matubag. Hala no? Wa day ka salig sa mong kaugalingon, Milan? Dako kong salig sa mong katapos eh. Pero doon na magoy mas gamhanan pa nga mo imong desisyon. Hinoon sad. Nga ako lang paninghaon nga makahuman ko sa konkurso. Oh, donghain man di ang malita nga imong gigamit? Hala? Ato ram ditong gihuman ang malita na no? Kaditay kay akong limpihan. Uy, ako nalilimpyo adto. Ako lang na eh. Ako gimigan. Bunalan tayo noon ka. Kadako na nako na imo ba yung binalan? Ang, di man kamtuon ako, be. Nabunalayanti ka. Naslang na yun ko na eh. Tanong mo sa mong istorya. Ako na lagi limpyo ato na eh. Nalimot na lang ko kay nagdalit-dali ang ko pa-enroll. Samot na gyud nga wa na kay panahon. Nak.
Sige, gihapon mo, tawganay ni Senyorita Hazel. Kung manawag siya na magkasulti mi. Mahanlok man kong manawag niya kay tingalig masakpan siya siyang amahan. Dong, wa ka mahadlok sa inyong relasyon? Nahadlok ba yan ay? Pero wa magin ako mapugi ang bulog sa akong pagbati nay. Pero may lang kong kulbaag maayo ka nang magkatubangay naming duha sa akong mahal. Ang ako manggong gikadlukan, Dong Milan, nga tingalig masakpan mo sa iyang amahan. Tabangan tingali mi sa mong gugmanay. Kanang magkuyog ming duha dito sa Manila. Bisan tuod na ang panagana pero malipayon kaming duha. Wa mang gid ko'y supak ni Senyorita. Buutan man siya og masinaboton. Ang iya lang yung amahan, Dong. Mao na hinungdan nay nga maningkamot yun ko nga pagkahuman sa kong kurso. Aron doon na sa ko'y ipanghambog sa iyang amahan. Ug si mahal sab nako. Hinay-hinay sab siyang maningkamot nga dili magpadaog sa gusto sa iyang amahan. May mahimo ka ang Senyorita. Kung pugson gyud siya sa iyang amahan? Tingali ba yung sakitan ka lang sa inyong relasyon, Dong Milan? Nagsabot aming duha si mahal nay. Bisag unsay mahitabo. Maminyo gid ming duha. Dong Milan, Siya rin akong kalipay nay. Ug ako ra say kalipay sa kumahal. Usa, mangita gid mig kalutsan sa mong relasyon. Kinahanglan nga kami gid mo ay magkadayon. Kumusta na ang imong trabaho? Kung misugot pala unta ka, nga accountancy ang gikuha na kong kurso, mas dali ko makasabot sa mga figures. Gusto kong mamahimog kang abogada, Hazel. Hinungdan nga gipakuha tagag political science. Mas gusto kong figures pa. Maayo man sa bang imong grado. Siyempre, naninguha nga dili di mo mga nilan og buko. That's my girl. Pero hapit ng opening sa klase. Kung may bakante ka nga oras, mahimong mo report ka din eh. Kinahanglang dili ka mabitin sa lakaw sa atong negosyo. Paninguhaon ako. Di ba doon ka may ipaila-ilan ako? Dili ba anak sa suod mong higala nga usasab ka businessman? Milarga na sa States. Good. Nalipay ka? Gusto ko mo-focus sa akong pagtuon. Pa, mahimong mo hangyo? Unsa man ka na? Pwede mo bakasyon sa probinsya? Oh, enrollment na hinuon? Mahimong after sa first semester. Bisag kadiyot lang. Unya na tayo magsulti bahay niya. Happy na kita mahuman sa college. Hapit na ka mamahimong teacher. Ikaw, Sad. Happy na sa ka mamahimong CPA. Pero, wa pa kay uyab. Doon na noy. Ha? Doon na kay uyab? As in, girlfriend? Nga no? Di pwede? Way mo sugot na ko? Hi guys. Good evening. Maghumok ini dapita diri. Ang dami guys na yabo. Kasayang guys sa Downy. Ay naku, suriin na lang itong Downy. Manglabat sa guys. Yung lamos.
kadaghan may trabaho ko na to ani guys.
Oh,